Flip. 40 mo sabi no. Muna. Ang pinay mo tanggap si Pinbi. Lo dia gipang katasan. Hoy, tumo nga. Oy, wa na isa pa may luto. Wako nagda bisag sa siya. Nabilin man ang wallet gamay. Sige na, sige na. Sige na. Ay na, mangunahay ito. Amen. Hindi na tawag mo yung magiliw. Ilahan. Uy, pagkakasa. So, ang first day, pagkakasa, ang first day na ito, katong silahan, ningon ko sa mga paisa nga. Agaman ko na ko ng mga room. Kami, may room. Wow, nahurot naman siguro. Wa may room. At tudod mi sa Freedom Park. Ha? O wa tay room, wa tay kanupay, dili ta provide nila. Dapat sila may mo-provide na to. So, di ato metos ka ng ari mo Freedom Park mag-reunion. Na may kasabihin ko, di ba? O di tala provide wahi man ta. Nana sila mga room, mga dagan ba dyan? Oo, dito maigo, di paigo. So, ningan ko na, ma'am, o dili mi maigo, maglain mi ato sa Freedom Park. Bahala ka rin, gano'n din po mo order tayo. Tawag ko ng asa mag-watch 78. Pagpunta lang mga ari pulisin niya. Kanang na ay first day na tay Parade. kinsa may muhatag na ay kwan. Muhatag lechon to first day. Lisa mo muhatag at lechon. Sino may assignan? First day si Lisa mo. Attend ko na to. Magpuhon ang ipagkuhan ko. At turas ba pangwa ano? Bata. Kalisa mo oy lechon. So first day. Di ba nagsabot naman ta diha sa kuan na ibay. May barangay man atong kuan. Ako ra ko sa tipon lang manaba. Tipon ka naman naman. Kami. Uy! Kay Victor, wala kay Victor. Ang biyan ni bali ka ani. Ang yung asay mag-meeting ng park. Mao lagi magkuan na ba? Biyan ni dahan. Mo nim to ni mo. Sige at sa East Poblacion, West Coast, Sinugbang isda. Ano ba? Isa ba tong pansit? Isa mo palit og dili na ta magkuan og sa karne kay pwede man ta magdata ka sa di ba? So ang atong kuan na ta is kanang mga isda, mga sinugbang isda. Mga kutog nga kanang man na isda okay. Oh, good alright. Ha? Isda. Mga sinugba, pinirito, ana nga. Ha? Tampo mo. Kana ra ba ako natong tampo? Puro na itong Tampo tampo. ko dyan atong sa labis ko uban nga dagan silang tampo. Oo, naiwan, tag 500, naiwan tag 300. Kaya ato kana ra atong kaon ana sa udto anang 25. Mao lagi to, isdang pinirito. Isdang sinugba. Isda kanang kinilaw na isda. Kinilaw. Ang ana ra kay naa naman tay. Na naman tay litson. Kaya magkuhan ay taong. Yan ang gusto nga. Dumadyo pa mo. Ilang salad ba? Oy, nakita po yung mag-call sweets. Hey! Ikaw rin mo, angadan ka magbuhat ng ana. Wala di magimo ko. Usa ka kaon gani nga nakadagdag. Sige, di na lang mag-upambilin ko mag-bake na naman ko sa MI. Hindi, saan Kaya ka? ang manaba partikin. Asa me? Order. Lagi nakasabot ni Tani nga kung inside. Ano man kay Uy, ignagapot si Julio.
Ay, muna niya. Mar, ikaw, Mar, asa man ka ka, ato ka sudaan apil. Kami na sa, ang ato ka doon, mahatagan ka doon atong mga t-shirt. Ihaw na, mag-inaw. Ang priority ka kanang naa. Kanang naa doon. So, pero, kato silang Argio, si Raulita, si Lito, katong nang hatag, sure dito silang tagaan. Kay, mga kuhay pa sila, mga project pa sponsor. Di ba? So, ang mga laki, bebe, sa Lungsudaan, si Sima, si Marina, Moilo, Oban, Fredo. Sa karas Fredo. Pero nailay part na pwede. Maskara. Sure sa ha? Wala dyan man na. Tiil. Lakaan. Tira na. Andiyan si Samar. Tira na. Naikaning pwede ra. O kaning Abayin. Karya. Ano pas karya? Karya niya ay. uli din karya. Bugod na dala din. Karya. Makarya bang Sa Palaban. Uy, si Ayang, di Ayang dito. Ay, kung ano yan, si Saya. West Poop na sa Ayang. Sinabil niyo. Kamuyong. West Poop, si Ayang. Wala, ma'am. Wala si Ayang. Lydia Ari kasi sa poblasyon may wami. Maitip mo na Kami raw wala si. Akura. Poblasyon pa tayo mo. Dawag ka sa uban ato. Andaan sa man. Kitang-iting mga poblasyon ta. Sige. Si Duray. Senior pa sa bubaw kuno nga buwa na Rika. Anong na-discourage na sila Josué. workplace. Cik ba ko? Ako may pupunta na. Gawa na may kusakay. Bilyong. Simon, uli ba to? Sa Paiban. Kalawa sa Lungsudaan, si Sima, si Marina, Julio, Frido, Samar, Bayin, o si Karya. Sa West Poop, si Ayang, si Duray, Lito Baguhin, Josué, Bilyong, si Luna, si Sayuban, si Rika, si Laylay, si Nita, si Sabino. Isa pa yung ba? Laylay na po na laylay. Uy, ka na duy-duy kay is poblasyon man ang. Enjoy. Ha? Mado to makan-farm mo pila ka buo. O nga mo uban, kasi ganan, di ka duha. Magkita pa mo patagpinsay mo, hatag og entrance examination. Ha? Apyon. So, mga salit yun. Nana ni pulis. Nagpong salit yun. Gaw na una kay kita sa. Di man niya, ako rin gigutom, mura kami man siguro puntanan. Kailangan kayo manigagaan kay libre mo. To confirm nga mo. Pila ka buo? Uban. 30 ka bin. Ay, hindi ka pwede nga tayo tanggap tayo. Mga 23. Tapos naman ang mag-tour ko ay. 26. Linggo. Ngunit. Adonis. Perfect. Magkano ng Tupperware? Dapat agluto, dito sa itagdaguto. Alit ng Tupperware. Para mo po. Yan kanya nagluto. Kaya mag-unsara. Oy, isa sa perfect eh. Magkano dito sa pinyakan? Ag-ato rin sa dagluto. Dua dito ka na anak. Oy, mauna to. Ang ako, ha? Ang ako sa kanilang sudaan, yung na silang hulyo, sinuga. Ha? Papadung na kung sabinog. Kaya din pag ano tayo, natuhog na po. Ogma. Kanya mag-finish already naman.
Happy na ready. Nakipit. Murag mo ba o itong color ilang adip eh. Hindi makuha ko. One by one ko. Shopping. Kaya Jack, simpan mo pag nagakuha, Jack, pagkamunahan, pagkamauna. Uy ha, mag-ahod, yun na lang ikuha. Bye. Ano ay habala Day barbecue ni Kuan. Barbecue ni Sabino, courtesy ni Sabino, Abuteho. Libre pa ni hapon. Umot na ka judo, umot. Eh, huwag mo pa, may tapong wig. Kay! Courtesy ni Sabino. Ang binay mo takgap si Pinbi. Lo, dia gipang kutasan. Hoy, kamu nga. Oy, wa na ito pa may luto. Wako nagda. Wako nagda, bisag sa suyo. Nabilin man ang wallet gamay. Pilih-pilih mo dai. Dia ipanggutom na, ipanggutom. Ako ang sabar ka kapag Ko to masabi din hari ato. Sige. Wala, dia na. Yan na. Kinsa man ni bata ah. Kinsa man ni. Karon na kay. Di na is nagtaon naman ko. Tilor ko anis idzahang barbecue ron. Mga anta. Uy, pangagdapon mo dia uy. Hoy, kanta mo ha. Oy, mga kabatsmate, bani hapon ta. Kaya punta. Kani courtesy ni Sabino Abuteho. Classmate. Tugod na me. Tugod na. Ugma kita naman pa kortis. Sa amo, di may kakan ni problem re ka ni. Guide me. Guide me sa amo. Tilor ko. Hindi, magtalaw. Tilor ko ng barbecue isa. Tilor ko ng barbecue isa. Uy, salamat classmate sa imo ang libre. So, kawan dia. Tutok pa. Ikaw. Pila rin ka. Yeah, libre ni Sabino Abuteho kani. Duman ikaw. Salamat engineer sa imong libre. Daghan. Manok. Tilor Ano ko. hindi ka magkagmanok? Ha? Adi. Hoy, yang simutan laman na sa kan ah. Hindi kan ni kuan. Di pa siguro makahay blood Tilaw man. na Di pala ba? na sa isang Ay, barbecue. Lami man ka ni. Ako man makahay blood ko sa pulkanta. Oh. Ano kay korta ba? Ah, may pwede dito. Yung. Na, kakwag luto si Pin. Manganta. Kaya
Ako. Vlog. Trending mo dito ah. Pansit, courtesy ni si Pen. Excuse me sa kay. Kuan sa tagbaboy. Lagi ko kanila. Laura ko kuan. Guys, ako. Glove. Vlog ko na vlog. Lingaw. Lagi kay pasiyo. Ano? Iputan nila ang duri. Ako gamay yung bayo. Ada, gamay. Kaya Laura ko barbecue. Nihapon naman rin ko. Parang ko katlaan na balik ko. Kaya hindi po. Singgit ko yan. Pila ibukan ni. Sakay nga ni pila. Ha? Jess? Mga hitsura guys sa Freedom Park. Dahang tao mapunta sa karon na Kanang katong pared. Katong cardio sakyan. Katong open. Sabihin nyo na. Di katong yung nai. Kana mo yan dyan. Ay, bako. Makita Ah, ka. kana. Sabihin mo. Ano nang cruise ka dito makita. Ya, balon. Hindi magdagat sa buo. Nawa na ni balon-balon. Badong. Balon maglipad. Dili ko tanan magdagay Kalo naman. Okay. Manila. Mau aha. Ang iyong sister, guwapon mo ulit. Ipadugan naman tayo dyan. Ano mo dyan? Saan may atong buhatan na to? Isda. Isda mo ka. Ang saan ng isda? Palagyan sa... Buhat. Uy! Adyaw ka dyan ko ako ni Kandir mo ko kayo. Ano ni kay... Mamalit ka to subay. labihay la jud apod. Kani madatso na ka tinina. Isda man ka. Labihay la jud apod ubay. Lit. Nalalabo. Nay, mangko! Pwede mangko! Itong sumbang! Ano ba? Wao ni mo, ato pa ka na itong itom. Dakay paborito ka makita ko. Hindi. Barato na magbawol. Siglito gyata 50 kilo. Saan man to? Kilo. Bangus na naman ito ang sumpa. Bangus na ka. Ha? Kaon ba? Bangus ka! Bangus sa dagat ba? Komunikaso na. Ha? Bagay, magbagon yung pot. Pirahon na ana. Muhukok naman na. Inig-punit ni mo ana mo sa parit. A few moments later. Ang gimitingan, Ato ba gatos kabila sa mga? ang atong gimitinga kanang first day ato ta sa Central. Ug kasabutan na mo nga di mi providean adto asa mi dapit. Aw ari Miss Freedom Park ari sa Kasabino. Bitaw, mo ningan bitaw ko. Tagai gud mi, provide gud mi, kailangan maglain mi.
So ang paniudto nagkuan mi nga by barangay na may ang ito. mauman anja ang kuan adto is na litsone Cardio. Lisa pa na. Aw kalisa na litson. Si First Lisa, day. may muhatag sa kwarta. Kasi si Sabino mo i-assign na. Si Jamoy mo mangita Sa first day na. sa first day. Ikit sa Magijahay tag ugnay mo. Uy. Lagi. Magdaog ka og galingong sudlanan. Gana, luto di importante kay naman siya. Kay maadto nang og naay masubra, bahin-bahin nun kay way mo Adyaw dagat. bahay na kaya ito nang ikuha. Ja naon ka og makay nanong lain. Ala, di ba ko na? Sige, ja. Akan Ini undot. kagabi Paminaw doon di kinuhay ka. ini kagabi naay disco, natay isa ka. Asa man? Gamay lingkuranan nga gibayad Kuno kita. kami yan, 800. Hoy! Gamay lingkuranan o gamay nga beer. Ay, mo din. Dagko Ginoo ko. Asa ang magisko? Asa magisko? Pwede gym. Unja, Di man pwede gym, disco. ini kaugma. Paminaw sa engineer. Muna yung Kaugma magimitingan. na napod tay litson at tuta mo manglakaw kung tapila ni kabuok. Dito na, ikaduhang adlaw. Dito, 16, 24, Pila di karon na. 33 kabuok. Mga pel. Sigurado na na. Kaya na mga bot ba karon nga apit na ito listahan. Muban magdali na. Lorna Tadios, ini ka 22 pa nang wabot. Malaki, mangupan mo dyan sila. Uban man si Jang. Nga, kung mukuha tag nga na kitong tinga na, di tapaiko. Ilam rin sir. Karang kustin, karang na. Japila lagi na, tapila. Mao lagi, nga. Ugmar lagi kay tawag ko kay Mato itiwas sa pin. Anja. Ini kuha na pod. Aw, di. Maluan. Kato rin itong paniudto kay aw ato man sa dito atong puwan. Dahil tagdagluto. Luto ijay, good karang kuwan. Nara po nato magpipip po tao. Di ba katong atong mga isda nga na ato to sa first day. First day. First day to Linggo, mga isda. Paniudto. Ikaw na basta nga isda, pulos isda. Lunch to, lunch. Lalahik. Paniudto. Tuan. Lain-lain og Gigol sa menu. mga lagi. Basta isda. Kanong si Adin hingaw na po may kami 25. 33 pa ta. O 33. 33 pa ta. Lana pa may kami nga maabot pa ng Bruno. Mo lagi na moutro na pin. Moutro na. Usa ka. Kaog na sila yung mga service. Ha? Daily coaster, daily isda. Di katong imo ba? Di pwede gina. Pwede ito nga ho. Ganto. Bye. Bahalag mo inyo na lang. Kasi malapit siya na, Lunes. 25. Ay, kuan sa gupot ka nang absent sa gupot. Pero wal ko ano sud ana. Pila. Ang sud ana. Kuan ra gamay ra kay di man na pag pamasahero gud na kay type. Labi to pagkatuo. Kuan ni sud. Walo. Walo. O ana di ana Pwede wala. naman ako. Kasi mag-adto, Yeah. Pwede manapo na. Ano Apel, sa mag-drive. Pwede mag-drive. Apel, magkwinta na sa kayo mag-drive. Eh, mag-adto. Napura. April 11. Sige, okay. Napura kay di man na pang. Pwede ra na duha ka ba og dija. Pero pwede man nag Okay na. Kakakak. Kakakto ni ba to? Mo na to. Si Inding Free. Dili, ipakita Go sa lagi di bitaw kasiguro kay na may mga boot good. Pila dyan katao ba? Hindi na masiguro na po. Kaya na nila sa dara. Papa to na human, oy, sa second day. Mo na to sa second day. Di na kaya sa isang budget. Second day, duway open. Naala po Cargio nga. Son adto maniudto sa Dumaluan. So, kinsay gusto maligo sa dagat. Ang kada ba na kayong katin sa ba na kayo tupay. Sa to pagikan dari diretso Dumaluan. Hindi ni RDO. Doon sa pagkakuangan. Sila naman. Kuan kanang naay second day kay dili naman ta magkuan
ato naman. Mao lagi, gikan dire diretso dumaluan. Pilahan. Ani na lamas kuan. Pilahan good kay mama Lahat, itong... simbahan. Oh, simbahan. Ana. Unsa orasa? Sa second day. Alas 8. Anja mo to maka mo mirror. Mauman kay Alas 8 da ako, alas 8 5 bitaan. Ah, wato ang good. Sado kata Madu yung na number kaya matawagan, nag-asa na ba ka? alas 8 gadata. Bilin lagi basta mula pa sa 1 minute na na. Dali na kama. Oh, uniform mo dito kay. May washing room ni pipilit sa dryer. Andiyan nagkakuan na, po mga alas 3 siguro. Sinahinay na siguro tagadto. Sa mirror. Mirror. Gusto sa hapon? Magdano mo wipes. Sa to gabi na ta mauling dali. Di na. Gabi na. Kaya ngit-ngit pa atong gusto ato. What did you kay gabi lang sa imo? Nam na mo suna ang di Madagan. Pati. ing naag magdiop sa ka. Bitaw. Na ako diop mo ko nunik ang mango di man mo pwede ako imo lakaw. Untoy. Ngapin si Jet. Ako ba? Hoy, ina sa inis ako tagbantay nga ni ka puno. Naming wait pa rin. Missing si Sermon. Hala, anja man na. Mura ko na. Okay na to. Anja closing. Asa mo pa itong baboy? Ben? Asa Ako mo ni pa baboy. Na yung mga kagkwanto. Dua ka buok doy. Di na. Dua ka buok may kinan. Duha? Kung na, dagko, nagagwagmay. Pila. Kamera na mo ko na. Kamu rin magsabot. Ha? Asa man mo nato? Sikuan, hari, bitaw ka. Dawagan, ibal? Ah, Ibal? ba? Victor. Okay? Na na des Roger, nagawas na ay. Gawas na. Di lagi, ang problema. Iwas naman na baying. Ikaw siya mo na, Ben? Lo, Lunes, do kabok baboy. Usa sa Domingo, usa sa... Hindi kaya yung mga... Ang tanan pa, naarong Nga lagi, hindi. baka makaprato ka, ani. Ako mo rin pagsabot, kamera lagi. Ay, correct. Agwa di ka. Ikaw di ay. Kamu, yun lagi na. Hindi kay, siya may tigbot ang nagpilay ko. Pero, Di makangga mo tayo na. ang Diyon. Inyas pila yung duwa na daan. Malagi ang ino lagi. Basta ka di maganda seafood. Taga Mayra. Nag-direct Anja, salamat sa panihapon. Engineer Sabino Abusero. Salamat sa ulit. Ito, nabi silang buwan sa bukan. Di ka kumain po. Ganda mo pagkasabay nga. Di ni Kami naman magkakadwa. doy-doy. Ganda, Renua. Ano sa inyo datong sa Lagi la 6. Sa iskinsi man niya mo tani kadua pa ni kasakay. Hindi, dali mo ro. Aw ino nang mango. Yang tao. 30 ka kilo ng Kakuwang pa, damang ita lagi. Anja, Silang meeting. si matuan na. Ina ko magay paliton. Kasi tama po yung baboy halo na. Kauman. Ay, bring.
kung may doktor kahit na hindi nakakaon. Ay, para namin. Aboy kay nanay ko. Pero ang karaan ko, kanahan na kita. Ngunit ba sa puputuwa mo pwede prinsya? Hala. Anja. Adjourn na. Wow, ana. Si partner na kadagabi eh. Eh, may ka. Kabog, himog mong pare gabi eh. Sa gabi ba? Pare. Dahil sa mare kang ulitaw oh. Papulot na. Puti. Alam. Kamu ni Mika. Kapit na naman kong uli doy. Hindi pa kakabot hag na uli na ko. Tagay punan. Wa kauman. Kuha, nayahay na si Dato idang ba na pastor. Diyan na sila kanang kuhan nga murag Furniture. nila ilang kahoy nga murag Import. Furniture. Import nila dito. Furniture. Oo, nasa kanya sa tablon. Moingan lagi si Ayang si Pen paglaag dari amo kag putsura no kag samuk. Asa man sida? Kam Philips man si Kapit. Bukid nun man si Ja. O sige ra mag TikTok tos Ayang. Kasi ayam. Sulod. Ayang. Anja. Saan yung oras na? Karya. Ano na? Sadyo pa? Suna media. Hindi. Sige okay ra. Ano man? Adjourn na ta? Pa? Ano na to ha? Sige na, mga Adjourn. Meeting adjourn. baya. Mo sa oras sa pen. Atos baya. Ang tawag ko ni mo kung ba unsa ba service? Unsa man to sa iyo patay ko diyan na siguro. Kuwang na. Imo na lamang kato naman kundi. Buhi naman. Anos amarini? Pakundungan naman sila. Space ba? Ganahan mo ng garden niya. Uy. Magkano ba puno? Lunisa. Gapon magilisan ka maglibro. White fish. Ano naman white fish? Kanabanit. Okay. Butko na to ni. Siya nga to. Butko. Street smart na ng guwa na. Kauliun na na bilyon. Ginjar. Save na pre. Ginjar. Pabot na. Diyan na si Zaz. Kinaunahan. Ako ganito kanya, wala gati ka nang doag ng gantuan. Bugay po, mabot ang medyo oras mga. Ako depende mo. Mga dagat. Dagat madaag. Dali ko pag nasunog mga siga.